kaigsunan mao kini si Ron Harris tigbalita gikan sa GNN Gulimbat News Network. Akong ibalita kaninyo ang mga dakong Bisaya sa tibuok kalibutan. Mao kini ang porsyon sa atong balita nga gitawag og Bisdak Amazing Moments. Gikan sa Rakbayan, South Samis, inyong makita kining usa ka tricycle nga gipatakilid sa driver uban sa duha ka pasahero. Kuyaw og peligroso kayo. Kini hatod sa Nescafe og Tanduay. Tanan aniya niini demonyo og ang yawa. Gikan sa Rakbayan sa Subo, inyong makita nga kining kotse mi parada og pinali sa in English reverse parking. Usa ka turista nagkayak sa Dalisay River nakikpisok sa dakbaw. Kini ang GNN Balita. Kamong tanan imbitado, walay gipili, bata og tigulang, tambok og niwang, may ngipon og may pag-ang. Balik kamong tanan og daghang salamat.